Oh, extra ba? Kaya may baw sila. May magto di ay. Guys, sorry ha. Magka mali-mali man naman taan eh kay kiniwa pa tayo paniod to. Naniod to na ba ta? Pas apa? Busy mi guys kay gisugo mi og pa-varnish oh. Una ang bana guys. Gisugo mi pa-varnish sa among amo. Kay og dili ta magkugi og panarbaho, wa tay kanon. Wa tay mahimos kinabuhi ug way trabaho. Kami rang duha guys, kay among mga bata nang eskwela man. Kami rang duha si Mister. Among amo to sa Amerika guys. Amo lamang gi ayom-ayom ng iyahang mga gamit are kay aron ma-maintenance ang iyahang beauty ba. Kay aron inig-abot sa among amo. Dili masuko. Mukatawar ah. Ano lang isa? Unsay kuluran eh, Bart? Bart? Ha? Anong puti? Oh. Unsang kuluran eh? Di nga na ba sa sinaw? Barnes. Ha? Barnes. Barnish? Unsa nga color? Unsa nga color? Mo ni asa ta mahong gani? Unsa man brown? Natural. Ajug ko kalibutan ana. Wala na naman didahang kong uwan oh. Di ka ta magproblema ana. Ha? Masig mo sa libuhan ta. Ha? Kapila balik na nimo na. Al. Kapila balik na nimo na. Mana? Wala, oy. Ha? Di nakata. Nataan ni ka. Agay akong lobo. Naag akong lobot na pinturahan. Mau na isang pintal. Mana guys? Barnes. Varnish. Soul varnish. Tayo naman din mag-varnish no. Bisang pagbabae o makuha mo yan. Ano ba ni spray? Spray nga na. May nindot spray o ganahan na. Ha? Spray. Pwede rin zola. Manghipos ako ba? Nagwa? Ano yung nasa kaya? Nakatuwa ko na. Ang gamot. Kalibo na. Ang gamot, Bert. Lah. Ay. Lalim ni mang hipos ba? Dili hipuson lisod. Dili liman laba. Sa may atong isuwa ron. Diyan mo tayo isuwa. Sa may isuwa na mo ani guys. Mananagat wa isuwa. Buwa na kaayo. Ha? Malit. Kaya ka kwarta. Ay.
Coba tayo katrabaho. Basta Uy, unsa man sudan na paliton? basta magkatrabaho tayo na tayo ko. Unsa sudan na paliton? Kanang ano ba ito? Adong nang kanang sa atong naay. Usang sir bra? Oh, Si ate to sa sa usang sir bra man eh. 40. Ah. Siya po nag-20. Oh, Ato Ginoo. magpalit og munggos ha. Ano munggos? Ato magpalit og munggos kay makakaon ko. Bukatin ko may anak ko kay mamukad. Uy, calcium ng munggos na. Kalsyo. Hmm. Kalingaw taga-ana. Agoy, mangupkop eh. Palit siya kong sudan guys kay singan aning wa tay sudan maniud to na ta. Kama man tayo ni. Kain ko kisay ga okoy ilalong bag. Asa mo si Bert ha? Wa ni ko ni barnis eh. Di pud lalim nang umarnis na. Pagkuha pa niya itong upaw day. Ilang kay og di lagi ta mag agwantag panarbaho unsa may ato apong mahimo. Oh, Ayay, atong lang pakuga to ay. Bro, mag nakautot lagi. day mong kuna na. Ayaw. Ata. Narag nakautot ang nilingkod. Kautot og duko-duko ha. Atay bitaw no. Unsa kay utlanan na ning tanan. Duko-duko. Tuwad-tuwad. Pero mahuma naman tini karon ugma Asa? kaning pagpamarnis. Sana ko obisa. Kutipol eh. Katug lagi kog daghan bag isda si Kuan. Along. Nagi sa isa sa mamsa ay. Ingatan. Ang giingnan og oy karon ba na? Kaya ang papanagatos birto. Lamias mamsa tan-awon ay. Ingatan. Gasalingay lagi. Tingwam sa pabaron? Ingatan, pinitin. Wala kita wala kita ron manguan. Wala kita ron mangwamsa. Kaya mo ito mamamsa, aming mama. Naibog liwatan ako ay dagko ajamas mamsa. Say pamao na namang si? Na. Mo ato sila gagna. Kaya ito mo ito. Iloya po na no. Kung sila kapuyon kay nagagita mo.
Umar mo na ka. Murag laig bahaan. Ay, gisago lang nang Mungis-gis din mo. Ano? lagi murag lain ang pamati, murag nahubog ko anong baho lagi. Sa kuan bitaw tong suot mga nga sila ng burato kay aguanta. Adi. Ikaw kasi na tong kusina. Ha? Ikaw kasi ba itong kusina? Oh. Ito si Ray karon gawa suot ng hangin. Eh, nana sila. Ha? Nana sila. Gani na rin nila ulit. Na ba ito? Ginoo, salamat, Ma'am Ems. Hindi, pwede. Na, hinatay, oh, dala nila, oh. Nipon ni Zalikon pa, uy. Gitagaan mi nila, og makaon. Salamat! Gikan sila sa hagna, guys. Kapilan po mi nila, og snack. Salamat, Ma'am Flor. Salamat, mami. Ma'am Ems, salamat. Ah! Matahapon ka. Karaon dito ka. Si Aljama ko ng bataan. Mura naman po na daw. Ato po. Buhat ko. Pamilya ka ba? Ano lang hawid-hawid ka lagi. Jesus, Ginoo. Malipat. Malipat jud ko, guys. Pastilan. Kini laging Matay, dito na ulikayan ba? ano man? Ilipahin na magkaanak ko sa ilong. Kapag hingog mo. Sa ilong po. Sabi si Charon? Oo. Duhapon kayo, duhaman sila. Gagani ko nung sa tiguan. May tiguang ka na eh. Sa tiguang kay kanang humukman, mamon. Tiguang kuno ni guys kay si Apo ng bata ba? Aga. Nukab lagi. Ha? Angat sa Ang nga dyan, dyan itong hinatag. samot na gumagaghatag. Aga. Makakaan ra ang taong tag hinatag. Ay, di naman dahil kayo. Saan malagi po ta? Ug na atay kwarta, di man ta malit kog angayan kay ug na nay kwarta hipusa naman jud. Iputa katilo ng Sahon mo na. pareha na matilawas uban. Wa man taga mo ipalit. Ano po pag yung nag-ipuson, di ta katuuhan. Maluoy ko sa kumbana guys kay senior citizen na. Luya nagtuhod, sakit naghawak, daghang nagibati. Pero padayon gyapon siya mag-varnish. Gaplano ko guys, og ako siyang pulihan pero di siya mosugot og pulihan kay magkalain-lain ang mga trabaho niya. Samtang ga varnish akong bana guys, ako po gahinahinay po ko og kanang panghipos-hipos kay manguli ko nomi dito sa amo ang balay nga aron adto na kuno problema ni hapon. Kay loy kay among balay guys, among biya in town. Og bye-bye na guys. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.